Aris taloy, boy kusog. Lawas imo murag lawas buang, sakit kay kontiil. Udah. Bukunog. Abot na gid ni abot na gid. So okay. Morning ingon nila nindo to ni hada bagnot man. Sa. Pero naik ko dito. Atagapon. Atagapon tuloy. Gahapon ta. Dito mi oh. Dito mi ang bukid oh. Tu, dito. Pero oh, Ito. oh. Kadto nga Ato. bukid. Dito tagikan kadto gahapon nag-vlog ta dito makita nato lang tawan. So, Tawan. kung makita to nimo nga bukid, kadto dito. Sara na. Kadto. Oh. Makita to nimo nga bukid, motong lantawan dito ami gahapon. Nagdunga-dunga wala mi kadayon gahapon kay na disgrasya nga mong operator. Na nagkiang-kiang pa ni. Na balod pod kay gahapon. Tunok karo mga kuan sa karuler. Ning karon di sa tamo dayon og puting balas pero makita ninyo nga ang view din niya sa Buhada Island. Ni Buhada Island. Kung makita ang baybayon karon sa pagkakaron, bagnot-bagnot kay ikag bagyo. Na taob pang dagat. Anya mohunas makita nato naon sa kanindot ang view din niya. Para nang i-like ko niya sa mga picture nato. Pahunaso nato sa taod-taod matutagkuan ning puting balas. Di ang badas. Gwapo ito balas. Mapamimi tuyok sa unahan kay bago pa may abot. Yan na lang. Yan na lang taod-taod. Sila yung nakabaon din. Sure. Sure. Dara. Saan magtsugba sa ta dyan basing abtan ka kon dito dyan ba? Basa ta tsugba. Kalot may inumig tubig bro kayo, hindi tubig diri. Sugba sa dami ban, sugba taog. Buaya. Mga buaya Tubig yung islahan. Gani nagbalon ng tubig. Gwapo. Sulubihan. Lati. May lati. Ba't kinaganan ng aroma? Katunukan. Karti inita. Itang upaw. Indot kayo dito ang lugar nga mong gikan no. Diha mi ga laro-laroy gahapon. Kanang bukira. Ang bukid diha sa mong likod, katong dito. Diha mi galaro-laroy. Katong nagbido-bido pud mi gahapon. Makita po ning Buhada. Dito mo to dito ano da? Mati. Mati na na diha diha. Lawigan. Diyan diri lawigan. Linaw pa kayong dagat ron. Sakit pagit kay ka kung tiil na suotan. So, mabikil siguro ni pagkatulog at sa gabi. Parang timing kayo. Di ta ka kiat-kiat. Tanloy ginala kutsilyo para wala siguro dito sa lapit. May tao dari. Para mamiskilid na dito ang buwan. Diya sa likod na diya ay resort nya kay wala man mi di man mi makuha og cottage so di mi pwede mosulod dito bawal daw basta dili mo cottage
ingon nila nga sa banay-banay ug lupon mo ra daw pinakadaghag aroma pero mo kabalo nga Diri sa Puada. mas daghag aroma diri. Aroma sa Pero lahi ang aroma nila diri bisig tamakan nimo di ka matulog. Ay. Tamakan yan ako. Hindi ko natulog. Kabut-but. Ang dito sa ato nakatunog ang aroma dito diri adi. Panay diri ka ng friendly. Friendly kay ang aroma diri. Ay, kasakit akong tiil. So mo tong lawigan dito sa likod ana Tamisan. Lubigan. Tapos dito may banda dahi ka na Masaw, Samati, ito, Bilawan, Pangsunod Dapita. mahaling ta. So among gigikanan dito Dapita sa Katmunan. Diyan diri. Ano siya diha ang lantawan. Amo ang picture-picturean gapon. Indot kayo din Dapita. Ambot lang ka kung magkusog ang balod. Nga na si Chan og kahoy kay magsugba dami. Teka lamok diri loy. Gwapo sa kuan. Beach. Gay ko. Lamok. Vlogger, nagkainit na. Kainit na. Oh. Nya taod-taod. Feel na nato nga marami tag nata sa deserto. Karon maghaling na sila. Kay magsugba. Kita daw namo ang mong talent sa may balo ba ka? Naibalo ka. Sorry. Ano ba kang so may tubig diri na sagol balas. Ug nindot kayo ang amuang isugba kay fresh nga isda dalo na may lokos nga puti. Eskuhido daw ni siya dinhiya. Kita ra kag Napoy ugot. diri pa nami isda. Good na. Tubig. How to survive in island. Surnagi tawag. Island Survivor. Island survivor. Salit lagi daw pulos karon. Baha ay mo kuan. Bagyo dagko balot. Ampo aday ka. Ang balon dagko pa sig balay. Lingaw guys strand dito diri. Li na taron pag mo lihok-lihok na. Stranded ka diya. Wala na tong utulo eh. Ligo pa kita. Ako kadampi ko. Ako contribute ko sa bukin. Ne? Ah, Na mura gihatong gi-discourage nga di sa mga hindi na tambay sa. Ha? Kaya to naglaya-laya lang sa. Ang tamot lang tilakan lang din ko magbanto. lami itambay diri ay ang problema. Ayaw may dahilan kung gusto palaging mayroong paraan. Ayaw may dahilan at kung gusto ay mayroon. Ano pag istorya gagner kung magmurag yun. Ano de? Okay, gusto mo siya kahug mong banda. Lunggong? Uban naman ito papa. Yung iyang uban din eh, laya-laya man to yaha. Si ate. Yun o, mani uban ni Papa. May estudyante, Sabado pa lang hinugtog. Domingo ah. Hindi di man ta masulod sa bangka. Ano na kaya kung ayaw may dahilan. Ito si Gunggong ko, ba to si Gunggong namin uyab ko? Muna ni nga diferensya basta na uyab. Tarawat san loy walay uyab o. Di libre.
Pero inana man daw ng mga gwapo. Dira daw kung Kuan. Ito plastic na siya, Luy. naniguwang ra mga di ka gabamahalin. Mahalin eh. Mura mo. Ya. Naniguang Ang lang man ko cellphone pero niya. wa man magisgutan. Ayaw ay okay makuha video. Silupin ba? Silupin ayaw. Ito nang kuan. Buguya bitaw sa kamera nga pang dagat ay wa gina ko na. Sus, Canada, bundot Canada, daghan kay nagas. Nando ma. Hindi mo mismo. Karong taon-taon mosalog ko diha. Basin og doon ako'y masugatan. Sa sugatan dugong. Doon ako'y masugatan. Among idugang ani kay kulang ra daw ni kang tiyanloy. Kini among sudanon pamahal. Okay. Oy danggit no. Dahil dumit eh. Kabito mo. Dan. Aroma. Wa ito gasolina gamay dan. Nga naman. Ito ihalig. Ingon ni mo maayo ka mo haling. Di ako haling be. Lain man kalayo diri sa Puhada, di man musiga. Ambi be. Wa pa mo glokay. Ay, gasolina. Kita oh, among panghaling gasolina. Nami sa isla niya gasolina mong How ihaling. to survive dapat na kay gasolina. Pag Para naka diri. makahaling ka. Oh, di Na, musigang. Iyabo na mo neron tanan among sindihan. Na oh. Sige butang na tanan niya. Amo ning iyabo tanan ron ha. Amo sa mo. Napa? Ay pugot da kay wala tay gamiton pa uli. Dugang eh, duga. Wala na gid. Wala na no. Uy, mga kuan tayo Asawa, matik din nyo kung saan pagsiga sa gasolina. Wow! Hindi, kay mo palo. Moto nga, ingato ra paagi kung maghaling ka diri as Puhada. Lahi ang kalayo diri, di mo siga. Kung wa kay gasolina, inalagan diri, di ka kahaling. Nagdala gyud gasolina. Dali yung ka gasolina. Di ka pwede manhig wa kay gasolina. Delikado. Kung manhig po ka diri dagag isda diri. Anhi mi diri, di ba dai isda din ang Tagana. Tagana? Sino nagtagana? Si Well, Gonggong. mo ni among sidaanon ron ang kalayo. Iyabo ka diyan. Di ba gasolina? Awa. Dai, siga na na. Di kahoy ba kahoy. Kahoy noon. Dai kahoy oh. Ngana lo yo. Kalwa. Be ka magsuri-suri ka. Isod ang pagpangita ron og kahoy kay ulan na Di ulan. Ay, kasagita ka ganon tag bunot. Kapan lang kay sa Gari. Ano kahoy mo? Kahoy. okay lang basta kay masugnod. Siga lang ni ron tod okay na. Mana paluwa oh? Dan? O ba ni bagay ng kalwa? Ako nasudlan, grabe amigas. May ni amigas pero manumbag gid o suko. May ability sa mga amigas. Isag kun sa kagamay. Dili
dili pwede nimo tamak-tamakan lang. Mubalos yun. Oh, kay muhang tamakan. Okay. Suglod din. Yes. Sige na. Isa dito puno kayo. Hmm. Kilaw? Kilaw ba din? Daan din eh. Ini baho ko ni pundo. Kabulo pundo sa bangka. Dumi kini sa kilawon. Kamu masayo. Ito na hugas sa buwan.
Gi-post na ko na. Gi-post na ko na. Post do. Ano na? Ha? Right. Lo, nanami karon sa kuan. Buhada. Buhada Island. Nugba sila. Ang isa nagritual. Nagsungkod-sungkod. Manganhi mo dire, dali ra mo kung kakitag isda. Manguha ra mo dire isda plain. Manughak ani, kaniyo talinis kayo oh. Nawa. Muna mo gigamit. Di kakuha dahil eh. Wala na, sinaw na yung plato nila. Kaon na, ay sa mga nag-vlog na ko. Para na. Tutok na ako ang ulo sa kugot. Ako hurot na ako Oh, hurot sila, wala pa sila. Wala ka na eh. Dami kayo mong pamahaw. Sinugbang isda, niya tinilawng nukos nga puti. Ano yung nukos nga sila? Kung manahog kaon, simulo sa sila. Enjoy sana mo ang moment na mo dere. Dahil ito kayo ito. Kaya rin nagdahil na kami tiya. Kung nagdamay ang tiya ko nila. Ano lang litirada. Mahal ito panyapon. Dali. Gutom yung tao ka. Saan di mo bukas? Nagkuntaw na ginawang kagutom. Karon mga tog ni Dirilon. Tulog may niya mo tuyok mig kadali sa isla Puting Bato. Mga lakaw rami. Ayaw mo tao loy kay kung tail kita. Kumiray tao diri agad eh. Pwede ka mo singit-singit eh. Bulo. Buno maka. Ibuno kang gyapon ka dyan. Ning kamo magaling ko para makakaon pa. Kaya Manong sana mo kaon. Yan apod. Manami diri balhin na pud ni ato mi sa balas. Ulatan niyo, tanaw na po kung sa itsura sila ang balas. Bulo kita.
Para ang isa ka isla ay duha ka lagi isla nga gamay. So dari gamay na lang kay nabilin kay gikaon sa balod. Sakit kaya akong tiil, di ko kalakaw. Okay. So muni dari napita. Ng puhada para dito mati layo na kayo wabo na kayo ini mga istrang hero dari Dapita. Pa, kumusta man ang imong Wapo ni paliton ba? ha? Wapo ni paliton. Kaniya mo ni oh. Iyon imong turan ba nga kanang turan nun? Wapo yung buko no? Buhangin no? Oh, Murag ka sugar? samot na lang na usa ning isla lagi. Ano pa nang gali? Ada habagat, kung habagat. Dan. Matunga siya kung habagat. Pag tingamihan na pagka dinya man. Oh, mga viewers, among ikapasidad sa inyo, layo ra ang dagat nila diha Pati na lang sa panay-panay ug sa lupon. Kay lubog lang dagat diha dinhi astang tinawa. Kunti pagit kay balaso. Balaso, grabe. Oh, grabe yun. Lami kayong balas. Ini nga experience, hindi basta-basta. I-travel na mo ang layo kayo para lang makabot ng sina. Mana katong mga viewers na mga maigsoon. Gusto man ni dire. Gusto mo ni. Dula lang ninyo si Brad. Dula lang niyo si Brad. Oo. Dandan. Oh. Kontra po Chanloy. O si Tanloy. Oo. Ihatod mo nila dire. Oh. Pero andam-andam jud mong dakong kwarta. Andam na mo kwarta. Life jacket mo kay dakko kayong balot. Mamana mi karon diri kay daghan kay isda ba manugba mi pag-abot dito nya. Mana mi. Oh, sige. Kalong na. Alam na. Murag daghan kay isda diri ang mga dapita. Gamit ako ang shotgun. Tao na ni siya. Pero naiduda si Chanloy nga katingalahan daw ni islahan ni na daw trisyo. Oh, treasure na gyud dire. Oh. Sa akong pagpaniid diri. Pero kining bahande nga mong nakuha din niya. Di na ni kabayran. Kay labaw Ang pa ini ni sa ipasikarbo ni nga dapita. balik. Sa matag. Dapit Ah, sa Chaniloy. Davao Oriental. Labok ta dito. Sige, katara. Balik ka po niya. Kita ninyo, gwabo kayo ang balas oh. Ang grano sa balas lahi kaysa. Oh. Murag gyud siya kasukal. Nindot kayo. So kung maghabagat day mawala tong isa ka isla dito sa unahan. Pero ang tuon to nila. Nalom daw sila dito. Pabilin ako diri kay sakit kay akong tiil. Pero nindot kayo. Nana diha ang lawigan. So, lawigan na siya diha dito padung. Ang isa nagtaod pa sa iyang paraphernalyas. Kani siya diri mo ni siya ang atubangan sa Mount Hamigitan. Kana diha dapita padung dito sa kana diha si Gaboy man siguro na diha. So diha na. Dapita diri. Indot kayo diri lugaran ni kung gusto mong mo ani diri ma-enjoy jud mo. Kaso lang natlan nga akong tiil sakit kayo. Pero nga po kayo. So, ang balas diri ko giganahan sa balas. Karon kay kusog kay balod so diha gikaon dapat balas pud na puro diha pero bato na lang nabilin kay gikaon na sa balod. Kana diha Pacific Ocean na diha sila. Tara. Di na ko mato dito kay kapoy kayo sakit akong tiil.
dagko na. Okay. Ano ato ang murag amuhan ang gisulit-sulit na mamong moment no dinha sa mysterious island daw, mysterious white sun. Mana ta ba kay? Oh. Dili ta mo dito. Mana ka? Aman ta magkali. Asa man guys kahoy din niya? Kahoy na kita kita. Ha? Kilaw. Mukilaw? Taba may kinilaw diha. Aba. Oh, napa. Gidaw. Mao ni among kano gisulit na namo among moment niya sa white sun. Udto na kaayo na init kaayo ang adlaw pero mo ang gipangitaag pamagi para dili pa mi makauli kay sayang kayo nindot kayang view. Napa si Kuya ano say ka comment nimo dinhi ya? Akong gisundog ang kaagi ni Kuan. Nunas ka tong Sama loy. hindi mo reset balay-balay sa disyerto. Mga kaagi ni unas. Dali oh, wapok na mo ang balay-balay. Kaagi ni unas kaniya to mo poy kaagi na mo. Na unsa may kaagian ang nasa mo kapikas? Kana wa na kaagi. Oy, Loy, kabar. oh, unsa may ka comment nimo diha? Okay ra ka? Init kayo, ita tag tabon dire ni. Ora tag bubuga ato utok. Balaka man ka nga. Uga naman na dami yung utok. Ano? Amo ang gi tagbaw-tagbaw ang among moment ba. So, atong buhaton karon kay hayag man kayo. Hayag kayo ron na nindot kayang panahon ba. Bisan og dagko-dagko gamay ang balod. Atong makita din niya nga nang kuan yun sag init ang panahon maka-refresh ko gid sa unahon na gyud kay hanaw kayo makita ha walay nagsalimuang nga masakyanan walay aso sa tambutso sa sakyanan presko kayong hangin bisag init tod pero presko man di murag okay ra madara na kung mga kaubanan no ngita na sila landong kini ako mga kaubanan anad bang ni sila aircon manang tanay na sila ron no gidaginot nila ang landong bahala magdigongkong basta kay nalay landong oh anad man sila aircon pero okay ra na kung nabantayan ninyo dito nga side oh kato puti igihapon nga balas oh ato nga man guning isla hagod no nang naduha so nagamay na lang space sa ato ang puting balas pero next summer kung makabalik ni dinhi ana siya ako na ipabalhin dinhi musugot mo ha kanang nabili niya ato ning ikuan nga ako gyud panadyo nyo nga kana siya ako na ipabalhin dinhi mo ani bili ni sunod nga summer ipabalhin nato na dinhi sugot mo kay para mo dako-dako ang kon ba kayo kanang palibot na to sa isla na nagamay na lang ang palibot sa tuang isla pero ato among sorry din niya sa atong i-describe ning ato ang ning isla kung unsay kanindot kung kadtong maligo nga murag natagbaw na sa kanang kabalasan ay mga bato nindot kayong atong place diha sa mga bato no? Tinaw kayong dagat init kayo oh kita ninyo tinaw kayang dagat makita naman ganin nato sa kono ganyan lang makita kung napay barilis diha kita na pero man kay barilis kay kuan crisis ron ting bagyo pwede ra maliguan siya diha natong anhita rin sa pikas nga side ngata oh nindot na siya nga mga side para sa dugang kasayuran
kanang tumoy diha inyo makita kini nga side. Kini nga side dinhi. Sa kuan na siya sa luban. Kini sa luban na siya nga side. So kana siya kung anha mo diha mo ni luyo sa langka o sa San tawag niya San Agustin. Yo kan parola sa San Agustin mo na siya. So dinhi ta. So nindot ang view no. Ato aning i backlight ta dinhi sa palibot sa mga kabatuan nato dinhi. Na ay balo lang kung manganhi mo dinhi agyod. Kinahanglan do na mo mga atop. Tent lang o trapal bakha para napoy landong ninyo kasilungan. Now, bato. Pwede ra po mo magpalamba-lamba diha ng mga balod-balod diha nga ginagmay. Di mo mabalaka diha kay walay tuyom. Walay makatunok diha. Diha na mi ganina nangaligo. Ug enjoy mi kayo sa akong partner nga si Chaneloy. Si Chaneloy na tanawa. Pwede ra nyo magtiniil mo din hiya kay nay murag nay mga clean nga bato. Oh. Ganahan jud mo din hiyag mapadpad mo. Kay clean kay lang bato, dili hait. Mani. Ito ang isla. Okay. Mana ni atong isla dinhi sa puting bato. Oh. Yan na ako isda kay nay isda di sa kuno sa tungod. Di lang kay ninyo makita pero nay alibangbang sa atong tungod ng isda, mga danggit. Kung manlayahay kay bawo niya na kita ra kini ang mga alibangbang kuan. Alibangbang og danggit nga sa kabaluran. So man koy laya, di nato na nato makahimutan ni panaga. Rebasan ta sunod. Tuyok sa kadinhi. So pwede ra nato ligo-liguan po dinhi. Pwede gud ang mga bata po dinhi agyod kay taas og langatad ang ato ang dagat. Ano atong dagat no? Ara. Pwede ra ta magsalom-salom dinhi ah. Okay ra kayo. Linaw kayo. Oh, kita ninyo ang dagat. Mga viewers, tinaw kayo. Nang dapat magtigom na mo kwarta ron kay para makaanhi mo dinhi. Atong mga igsuon namo nga nahidlaw-hidlaw og suroy. Kuha mong pasuroyon dinhi sa white sand, mysterious white sand daw. Ana sila. Mao ni siya. So balik ta sa ako ang mga kaubanan. Nalibot na nato ang entero palibot sa white sand no. Ano ni na balik ta dinhi. Ano na ni ako mga kaubanan, nalibot na nato ang tibok isla. Unsa man na diha bay? Murag naman lagi ni tunnel diha. Nagtunnel ang duha. No? Tunnel ni diri. Tunnel treasure. Ngita daw sila treasure. Na kadto lang. Basin ganahan mo niya ato ni Alin ang plan. unang mulay kani.
patay na. Impas. Serius. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time. Ingaw kay mi diri. It's clear to see. Karo ganina gikan mi sa puting balas karon From nanapod mi sa itom nga balas. Katong nangandoy nga makadtog Boracay, walay budget, kaniya lang mo sa puting balas. Katong nangandoy nga matug Boracay anhin na mo. Nindot nga yung Boracay. Boracay sa Buada. it's so beautiful. Katong nangandoy o moadto ani Boracay na walay budget kay food free man lagi kayo. We meant to Natay be. feeling Boracay din nga isla. Buhada Island. Ada Island ato. Unya mag-overnight niya. Free. Sa naman yan. Ah. Sometimes you need to go. Sayang. Take a step back. Sayang ko di na experience. See the truth around you. From a distance you can tell. You and me meant to be in the great outdoors. Sa Miss Edgar wa man kabadlong ani. Kuya Edgar mo nagdag sigarilyo. Yo. Mo na You and me Mighty pag yun. meant to be